Maayong adlaw mga kaigsuonan. Kini na usab laing hugna sa atong programa nga kabilin ni atakaron sa Pasig River sa kilid sa Intramuros. Kay atong tukion giunsa pagtukod ang mga syudad, kalungsuran o poblasyones sa panahon sa Katsila. And where else should we start but here in Old Intramuros, ang pinakadako nga lungsod nga natukod sa mga Katsila. Ubani ako ninyo karon mga kaigsuonan. Atong tukion ang mga balaod sa Indias or the laws of the Indies nga maoy basihan sa pagtukod o pagbuhat sa mga kalungsuran, siyudad, mga poblasyones panahon sa mga Katsila. Ang Leyes de Indias, 148 ka mga ordinansa. Mahitungod unsaon pag-abli, pagtukod o pagpalambo sa usa ka katilingban ilalom sa pagdumala sa mga Katsila. Kini gikopya sa mga pamaagi sa pagplano sa mga kalungsuran o katilingban sa Roma. Apan na anas gyud kaayo ang pagbuhat niini dito sa Central America o South America. Daghang kayong mga katilingban nga dunay mga natibo nga natapok sa mga Katsila o gipang dumala ilawom nila. Ang Leyes de Indias giaprubahan ni Haring Felipe II niadtong Hulyo 13, 1573 dito sa Espanya. Sumala sa iya mga ordinansa, ang pinaka-importante mao nga sa dili pa magtukod og katilingban or settlement, mag-imbestigar una ang mga Katsila, magpadala og mga kasundaluhan sa mga palibot aron mo gather og as much information bahin sa mga tao ug sa lugar mismo nga giplanuhan nga may itukod nga usa ka settlement o katilingban. Mubalik ang kabilin human ni ining mga gamayng pahinumdom.